Manan sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nininghan dumanan sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Marco. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Kung sakali. Kung sakali mang tuluyan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Marco. Oh, hain man sila. Bila kong magkita tas mga barkada din Alaysa, Naunsa ka, uy, Marco. Gipaningot magugag maayo diha. gikulbaan ko. Ha? Nganong kulbaan man ka? I love you. Nganong wa na magkamutingog. Naguba mo ko ng naong ni mo. Sorry ha, Alaysa. Kaya sa nimo, eh. Ha? Dugay na ko nagpaabot nga mutugan ka na ako. Sato pa. Love sa tika, Marco. Yes! Maayo kaya nakasulti na yung kani aray sa simong feelings para niya, bay. Ubay, huwag ko magdaho nga. Hasta sa desya. In love din siya ako. Ay, kaya mo kayo magdahom, God. Kami, ibawal mo nami. Mau ba di? Uy, yan saman. Ang forever gina, bay. Saman, siya na yun. Ubay, siya na gid. Marco. Alaysa, ayaw lang. Ha? Nga naman. Basin og makakita sila sa mama. Konservatiro ba kina sila? Unsaan man nila pagkakita nato nga di aman tasod sa kwarto. Basta, may nang mag-amping lang kita. Agoy, mahadok di gihapon ka ng butanga, bay. Okay naman ko, basta kiss lang. Nga, nabiya mis kwarto. Asam din na padong. Dugay lagi may tabo na mo. Mo ba, madagko naman mo eh. Kay bawal mo siya buhat. Bisan na, hindi lang kugnahan. Oh, Marco. Tana? Mo na isulob ni mo? Shorts, unya, sleeveless nga top? Oh, ngano di ay? Sa bar man sa tapadong, di man ta manimba. Pag-ilis. Ha? Pag-ilis, kadi kugnahan, ana. Kung saan niya ikasulti sa mga tao ng imong gisulob? Nga naman ko na una magkagunsa ikasulti sa mga tao. Basta kay pag-ilis lang. Bahala ka. Dili ko. Alaysa. Shot, everyone! Flavored beer lang ako. Flavored good town. Kani mo imna, oh. Kani, oh. Love, huwag kong maanad ginom. So, mag-anod na kakaran. Dali na! Nak, nakakita ko sa inyong picture sa bar. Ngano ni sugot man ka? Nga mautoy isulob ni Alaysa. Mas komportable mo ko na siya ito, ma. Nak, dili man sa ingon nga nang hilabot ko, ha? Pero, murag may pagka-liberated ng bata.
Wa ko makauyon niya. Ma, nag-uno na pudog pangagda og laag si Eliza sa mga barkada din si JC. Ako rin sa badlongon, be. Unsa? Dili na ka musugot nga magsige kog laag? Oo, huwag ka na pagsigiginom. Di ka disinti nga pagkababaya na tanawon. Unsa na lang yan? Naguna-una na sa kagunsay kasulti sa mga tao, mao ba? Abi ni mo, Marco, wa na gyud ko makasabot nimo. Ingon ani na kusok nga nagkailat, ha? Nanguyab gani ka na ko, di ba? Buti pa sabot, dawat ko nimo. Dili kay usbon ko nimo. Kuan man good. Unsa naman sad? Ani na lang, be. Kung wa ka makauyon sa akong gipanulob o sa akong binuhatan, mas maayo pag magbuwag na lang ta. Eliza. Unsa man taon ka, eh? Di man ako mayo sayop. Concern ako niya. Concern ka niya or concern ka kung unsay kasulti sa imong mama? Bay, Oh, sakto ka. Nga hilig og pasiksi si Eliza. Hilig og laag, og inom. Pero importante, wala siyang binuang sa iyong relasyon. bay. Nakatuon ka na gyud og inom-inom tungod atong babayhana. Ma, Nahibaw ko nga love ni mo siya, pero mawara na. Na ako'y ipaila-ila ni mo nga babae ha, nga bagay kaayo ni mo. isa man. Ako si Irene. Marco sa de. Pag ila-ila una mo diha ha, kay mag-andam ko og snacks ninyo. Muinom ba ka, Ay, Irene? kuan dili. Sa man na sa Ginoo. Okay. Ay, basta naman. Boring man. May imong ipakita, di ba? Bay, Ay, tumay na na. Kasi na yung magkasilabot mo na niya. Ha? Manguyab ka na ko? oh, kana kon way masuko. Waoy, single ka ako no? Sige, gisugot na tika. Thank you. Dugay pa tong mo pauli si mama ni mo no? Oh, parte man to ilang tambungan. Sa ato pa. Taas na itaog oras din he. Irene, saman. Shh, pasagti lang ko. Marco, Ayaw ba? ayaw kong pungi ba? Ayaw lagi. Ano manukbod man ka? Di pa ko andam. Ha? Sa ato pa? Virgin pa ka, Mark? Oh, Don't worry. Ako'y bahala nimo. ayaw na. Pauli nun. Unsa? Mas main lang ni. Wa manawag si Irene ako og pilakadlaw. Bahalag magluod siya eh. Peaceful lang akong kinabuhi.
Anak, wa na lagi ko makakita ni Irene nga mo ani. Busy siguro, ma. Mao ba? Ayaw guwataha nga mo anhi si anak. Ikaw pod mo ay muadto niya. Ha? Nagunsam ka din hi. Gusto lang ko magsuri, Vice nito mo. Sos, ano naguna-una amay ko? Usap pa, nanam ko'y laing uyab. Boring kay ka, oy. Oh, unsa? Nirisir mo. Nakarealize na bitaw ko ba eh? Bisan og ingon ato si Eliza, pero wa siya magpakaroon ingnon. Dili parehas ni Irene nga buutan kunuhay, pero nari gitago. Ya. So may plano nimo? Mangay ko pa sa ilo ni Eliza. Kay hangtod karon siya gihapon nga ako. Ano ba yan? Wahe na ka? Paduhin na din oh. Kita ka? Ha? Hi, guys! Ila-ila mo ni George. Love, mga barkada na ako. Si Marco o si Julius. Oh. Nagunsa mo ka din sa gawas. Pahangin lang. Eliza, mangutan na lang ko. Love gini mo si George? Wow! Straightforward ka, ayod, ah. Dili pa ko makaingon nga love na kay bago pa man mi nagkaila. Pero kay baw kag unsay ganahan ako niya. Gipanguyaban ko niya kay dawat ko niya bisag unsa og kinsa ko. Og wa say paki sa ikasulti sa laing tao. Ang importante niya, kung nasa ko malipayon, malipay na lang pud siya. Eliza. Buhay ko ay sa'yo lamang. Wa na lang yung kumukontra, kay sakto masagid siya. Usahay kita mga lalaki, kusog kayo ta makontrol sa atong mga uyab para mausab sila. Nalimot ta nga, ang pagkasila mo'y atong nagustuhan sa sinugdanan pa lang. Ug mo na'y dako kay na kong pagmahay. Tinin na kukutob, ug dagan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Marco nga taga Cebu City wan sa awit ngayong gipangayo. Awit kadakuluhan kung sakali. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Cain gubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Westmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ako sa pangan nga Dayan, 32 anyos, single ug wa pay anak. Niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Asa na sad ka? Nagilis na sad lagi ka. Ah, nakoy lakaw, day. Nakoy i-meet up. Human sa meet up, hook up na sad. Ah, unsa pa man di ay? Day, maunsa gani ka simbako ha? Wabaya ka makailaan na. Day, mag-amping sad kuno. Usa pa, selective ka ako sa akong mga ika-meet up. Mamili sad ko og mga limpyado, no? Bahala ka, uy. Basta kay gipahimang nuan ta ka, ha? Doble amping lang yun, baby. Oh, day, salamat. Asa naman ni siya, uy? Ayan. Oh, Melvin? Oh, ako ni. Ganyan ka? Sinsya na. Dugay ko ng kalasot kay traffic man good. Okay na, uy. Medyo gigutom na lang ko. Oh, sige. Ngita taga itong kakanaan. Nya, usabot ako kung asa tayo ikaw man. Ah, sige. Pero may nakang balik-balik din, no? Medyo. Ito kami pis kong uyab. Ah, Nya, saan naman? ikaw? Kadiharap akong kakiso ni mo. Mao ba? Relax na. Ako'y bahala ni mo. Sige. Ayan. Ayan. Nansa naman ang naong ni mo? Wa naman ang may tsura. Si Melvin, di naman good mo reply. Oh, klaro na lang. Ngalain na sa meet up ato. Kaha, day. Day, kay baw ka no, lamit yung kang duklon ay. Do you think sa mong pagsugot ato nga setup ninyo, tarungon ka ato niya? Hala, come to think of it. Kana kay misugot ka nga ihatag dayon nimong imong pagkababay niya. Posible nga naghuna-huna sad tuoy. Nga dili kay siya ang lalaki nga imong giingon ana. Unsaon man sad be? Ug dili ko mo sugot. Dili man sad makig-meet up. Ang! Kay naamang kami sodan ng mga dating sites nga klaro kaayong unod ay apasan ng mga lalaki ha. Ay, ikaw ba mo radyo ka maot daglaki eh? Pamita ko naglaing. Nabitay gitarong nako sa una. Gibinuangan naman sad ko. Ah, so, mo nang dili na sa kamagtarong. Dili manggod ingon ana day. Syempre, unsaon ako pagpili sa kinsag tarong kung dili ko mugawas og makikita ani nila, di ba? Yat, tis ka sexy good ni mo ron. Nakoy date. Ay, ambot ni mo day. Karon lang buwana no, murag pila na gid ka lalaki imong gikakita. Unya for sure, nagyoy nahitabo ninyo atong mga lalaki ha. Di lang kamutug-an ako. Ikaw ba? Kontrabida gid kay ka oy. Hala ha, concern lang ko nimo oy. Wata ka gikontra. Ang ako lang, in town day, uy. Basin mausab na ang litras alphabet ha. Ha? Mausab ba? Basin ma. A, B, C, D, E, F, G, H, I, V. Positive na unya ka simba ko. Uy, lalo, simba ko yung taong kadiha day, uy. Si, di ba kuyaw? Mong pag-amping gani, o kumahimo, pag-contraceptive po no, uy. Day. Tinod ang gisulti sa akong amiga. Sa kabuwan, pila na tingali ka lalaki ang nakagamit na ako. Ang uban, dili ganahan mo kumpiyansa sa maong mag-contraceptive me. Pero naasay uban nga ganahan pod nga wa. Kay lahi ragid ko no ang pleasure nga ilang ma-feel. Kung walay protection. O sa sad, nag-contraceptive pill sad gyud ko aron sa pag-sure. O niya, Unsa? Nag-abnormal bleeding ka? o lagi, last week pabaya na human akong period. Niya karon gibalikan na sad ko. Oh, tungod tingali na sa imong pills. Mao ba? Nagamit ba ya kag pills, di ba? Makakaus man sab nag-abnormal bleeding good. Nausad di tingali sa. Ay, ito di ay, nakailakaw sa Sabado. Pakuyugon ta ko nimo. Na ako'y kasabot day, oy. Nasad? Kisa naman sad na. Lahi na sad na. Dili, oy. Mao na gyud ni regular ka hook up nako. Usa pa, nagsabot mi nga dapat
Exclusive lang mi. Ay, may noon kung mao. Kisa magsigi kag paggamit ni bisan kinsa, uy. Mao gani. Usap pa lahi ni siya day. Kay mura magdili duwa-duwa ning iya uy. Na ako'y feelings nga gusto siyang magseryoso mipihon. May hinuon. Giampo tagid kang bayhana ka nga unta mao na gyud na aron mohunong na ka ng imong pagsigig kita-kita lain-laing lalaki, uy. Unsa may pangan-anak niya? Brian day. Dayan. Bri. Wait. Bri, ay basta. Mura magsakit. Sakit. Oh, sakit. Sakit inig duot ni mo pa. Di madaan ka sakit. Hinayon lang ako. I-try lagi, Nay. Sakit gyud, Bray. Pwede dili lang sa nato ipadayon. Kay sakit man gyud. Sige. Di na lang. Iti ka puson. Unsay sakit? Sakit lagi pag last sexual intercourse na mo ni Brian. Day, pagpa-HIV test ka aron pagsiguro. Ha? Sa kadaghanan nimong na-hook up ba? Dapat magpa-test kas imself. Lo, uy, kulbokan man sabta ni mo, anak, day. Mura lang kog nag-joke, no? Pero seryoso ba ako, ha? Asa man ko magpa-test? Negative. Thank you, Doc. Pasalamat ka, Day, nga negative ra. Thank you, kay Lord. Salamat sa dayas pag-ubanin mo na ako din eh. Uy, kaso, uy. Bray, Samsa. sakit gihapon. Sakit gihapon? Taon-taon na may tangwa magsiksa. Ano karon mo reklamo lang gihapon kang sakit? Sorry. May pagundangon tanay Dayan. Wa ka kay HIV? Loy, wa no. Nagpa-test ko last week ug negative ko. Kung mauna, tingalig na kailang sakit. Mas may pagundangon tanay kay tingali mo niya matagdan ba ko nimo? Unsa? Bisag unsaon nako, sakit gyud inig makig sexual intercourse ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod o nang pangutana. Kabantay ko nga na ako'y unusual vaginal discharge, unya lain pod og baho. Posible ka nga doon ako'y infection sa sud? Posible ka tungod ni sa akong na-experience nga nagpagamit ko og lain-laing mga lalaki? Ikaduhang pangutana, delikado ba nga mutunga ang akong period bisag dili pa unta adlaw sa akong tingrigla? Nagkabuang mangyud ni ang akong menstrual period good. Usahay hinay, usahay pud kusog kaayo. Posible ka nga tungod kini sa pills nga akong gigamit? Ikatulong pangutana, kining ma-feel na ako nga sakit during sexual intercourse. Timailhan ka kini nga naa ako'y cyst o fibroids? Ikaupat og tapos ang pangutana, makapasa ba ko og sakit nga STD kung magpadayon ko bisag sakit? Unsa may angay na kong buhaton kung sakit gyud mataghigayon? O doon na ba mo ikasuggest nga kinahanglan una na kong buhaton, una ko makig-sex ug balik? Nagpa-test na ko og ang nigawas nga result negative ra. Doon na ba mo ilaing ika-recommend nga test para nako? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dayan. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Giguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ka psychiatrist ug usa ka medical doctor. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran reklamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_radio
@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, the problem isn't with your body but what you think of it. The problem isn't with your body but what you think of it. No? Sometimes magod kini nga itong unahuna, nagamang negatibo, muna mo gawas lang yung gitawag na mo sa psychology ug psychiatry, mga psychosomatic signs and symptoms. Magura na mong discuss ni Ma'am Jima Distrisha dito sa DYSL sa Sugod. Di pa lang dugay, no? Normal tanang laboratory workup. Pero nga nung daghan may sakit diri, o uncomfortable diri, ana daghan kayo gipang mo. So, mga psychosomatic, binagdaghan tagi pang atubang nga mga suliran. So, magatingali po tao nga way problema, no? Bingkuding doktor ni Obra, ug ato ni Eileen Bathan, daghan mo problema. Way tao way problema. Kaya ug kanang wa na kay problema, wa na po'y thrilling imong kinabuhi. Kung balikon, diha sa Barangay Kantawan, City of Naga, Cebu, fair lang, fair. Ha? Wala exempted. Kung wag ka comply sa sanitary requirement, ay diri ipa-close or relocate. O tanan, dili kay pick-upon lang ng dili kaila o dili parente, whatever. Tanan, balaod na itong tubanon. Okay? So, nasaba ba ko? Gamay. Wabit ako, oy. Nagisik-tisik-tisik lang, God. Regarding Mayor Balchong sa City of Naga, Cebu. Ug ni Atty. Gulak Garcia ug Binox Garcia. Mga kamumot family, mayong adlaw. Ma'am Blazy, no? Musta ma'am? Ato magtatampo si Dayan. 32 years old, single pa ni siya. Taga Cebu City, no? Sa mga problema ni Dayan? Murag na man ni siya ay mga discharges. Bataon sa to, no? Okay, unang pangutana ni Dayan. Kabantay ko nga naa ako'y unusual vaginal discharge, okay? Unya, lain pod og baho. Posible kaha nga doon ako infections sa sud. Posible kaha tungod nis akong na-experience nga nagpagamit ko og laing laing mga lalaki. Wow. Okay, anyway, wa man tay apelyido Dayan gibutang rin, no? So, lain-lain kag sex partner, single pa ka, gikaingon ako nga daghang kayong posibilidad mahitabo, no? It might be possible, it could be possible na one of those sex partners nga imong gika sex contact, gika relasyon na ay sexually transmitted disease. O posible ka nga mahawa, no? Kay mo lagi na mode of transmission aning STD is through sexual contact. Unsa man ang mga sexually transmitted diseases? Number 1, no particular order, gonorrhea, syphilis, trangguid, HIV. Posible po kang naka-yeast infection. Ha? Depende na sa vagina. Pero worst scenario is kung nakay sexually transmitted disease, kuyaw ni kay ang next ni mga sex partner is a candidate to be mahawa, matakdan. So muna akong ika-komentaryo sa imong unang pangutana. Ikaduhang pangutana, delikado ba nga mutunga akong period bisan dili pa unta adlaw sa akong tingrigla? Nagkabuang manggod ning akong menstruation period, god. Unsahay hinay, usahay kung kusog kayo. So libre ka nga tungod ni nagpills man ang akong gigamit. Usana sa hinungdan, magpills gani ka daghan mga side effect, no? Sa niana, mag-irregular ang imong menstruation, mag-mood swing ka, usahay mo low ang imong sexual drive, usahay niana naa kay mga unusual nga gipaminaw sa imong pelvic area, no? Pero usan kining pills usan ni sa mga safe nga contraceptive procedure or method, no? Unlike sa withdrawal nga di gyud ka garantiya nga di ka mo nabdos, no? Estrogen, progesterone level apektado ani nga pills. Okay, kung compliant ra ka pagtumar, mga 90% pataas ang inunta effectivity aning pills, no? So expected na dayan nga magka irregular ang imong menstruation kung nag-pills ka. Sunod nga pangutana, kining ma-feel nako nga sakit during sexual intercourse. Timailhan kahaning naa ko'y cyst o fibroids. Posible,
But wa nagay ko mo dayan nga moduol kag usa ka OB-gynecologist para ma-speculum exam ka. Ha? Ako, kabintanang doktor na agay man may OB-gyne. Di man mo ka-graduate pa ka doktor ug di mo pasar aning OB-gynecology, no? Na-experience na yun na kay number of assist, delivery, speculum exam, nga wanali, uwaw god, tanaw nga, doktor god kay mao, malagi na atong trabaho. So, tanawon dito, o ba kay tumor, cyst, or whatever nga abnormalidad nganong naa kay sexual, gitawag na to, o unsay term na, natuboy sa kung nila, kanang sakit nga sexual intercourse, no? Kanang dyspareunia, pag-ihi man nalimot ko, sorry ha. Kanang matambalan lang ni siya o mawagtang ning kasakit na sexual intercourse nimo kung ma-identified, ma-diagnose kung unsay hinungdan nga naamang ka aning pain during sexual contact, no? Could be cyst, fibroid, tumor, or infection, ha? Posible infection, ha? Kay naamang ka kay lain-lain nga sex partner. Sunod nga pangutana, ikaapat, makapasa ba ko og sakit nga STD? Yes. Kung magpadayon ko bisan sakit, posible gyud makatakod ka. Unsa may angay na kung buhaton kung sakit ng gyud matag higayon, you may take analgesic, na? But go and see an OB-GYN for diagnostic procedure and then proper medication. O doon na ba mo'y ikasuggest nga kinahanglan una na kung buhaton, una ko makig-sex or balik. Imong buhaton magpa OB-GYN sa lagi ka. May mo kumoingo nga pag feminine wash diha or pag wan diha kay kung naagyo kay sexually transmitted disease, either gonorrhea, syphilis, changruid, or HIV, naagi na diha, no? Kay infection ko na agad. Magpa-test na ko og nigawas nga resulta, negative ra. Niyo negative ra. Doon na ba mo ilaing ika-recommend nga test para nako? Maybe you can ask second opinion. Kung negative ra, I do not know kung unsang test ang imong giingon na negative ra. O kanang vaginal swab ba to? O kanang blood test ba? No? Akong ika-suggest nga magpa-examine ka sa kanang imong discharge, no? Naman tay culture examination na, no? Nga kuanon sa laboratory kung sa mga klaseng germ kung naadiha nga makita culture or examine, no? Okay? So, hinaot nakasabot ka sa akong gi-speaker nimo Dayan, ug kung mahimo bata pa man ka, no? 32 years old. Wa ko'y idea unsa po imong trabaho, no? Pero kung lain-lain imong sex partner, risgo gyud kayo nga magkadaghan ninong masakit. Kung imenyong kag negative ka, I do not know kung unsang klase nga test nga negative ka. So, go to an OB-GYN para makuhaan na siya vaginal discharge sample, ma-culture, ma-examine sa laboratory kung unsang klaseng kagaw nga nadiha, kung mayingon tag mauni-mauna, matagan kag sakto nga tambal. Alright, so now takasabot ka sa explicar ni mo Dayan, ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw atong programa kini nga atong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw. Ang programa na ito ni Eileen Bathan, taas katag-rating din sa itong lugar. So from all of us, sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.